Hallelujah, praise the Lord. Welcome na usab sa ato ang sambingay. Mga sambingay nato para sa Kristohanon. Okay? So daghan kayo mga panahon na guys nga mga Kristohanon nga dili na gyud sila manalinghog kayo sa pulong sa Ginoo. Not only sa unbeliever but also naapod sa mga believers. Muna nga kini atong sambingay ato kining gipaom. Sambingay kani sa about listening o sambingay about sa pagpatalinghog sa pulong sa Ginoo. Para mas masabtan nato inani ang senaryo sa mga sambingay. Adunay usa ka babae nga namasaw naagian siya og usa ka tawo nga buot moinom mangayog tubig kaniha. Og niyon siya, day, pwede ba kung makapangayo nimog tubig kay uhaw kaayo? So niingon ang maong babae, dong or nong, dili pa manibaligya ang amo ang baboy. Actually, amo paning panakon usa pa namon ni ibaligya. So niyon ang lalaki nga dili ko mopalit og tukuan day baboy kun dili mo inom kog tubig. So niyon ang babae, sagdiranong, ako sang adtuon si mama, akong sulayan og hangyo kung iya na ba ning ibaligya. So niadto ang babae sa iyang mama ug niyon ang iyang babae, ma, dunay mo palit og baboy na as gawas gahulat. So ang inahan mayon ang inahan nga, ha? Unsa? Kabata pa nimo mag minyo plano na kang magminyo, kabata pa nimo? So moto nasuko ang mama, niyon ang mama nga, karon bantay ra gyud kang maabot si papa nimo, itug-an ta gyud ka. So tuod man abot ang papa, gikan nga nangisda, gikan nga namasol. Og pag abot si papa gitug-anan dayon sa inahan. Dong, tanawa pag unang imong anak, kaganina nihangyo nako nga pwede na ba kuno siyang musulod sa pag uyab-uyab o gadayon magminyo. So ang papa na shock ang papa ug niyon ang papa nga, unsa gud mo? Abi kay wala tay kuha kayo, mangisog mo. Palit mo dito sa tindahan ug masud-an nato. Okay? So dini lang takutob sa ato ang sambingay. Actually natay makuha nga lesson ani nga sambingay nga ang ilang nadungog lahi ang ilang response. Na ay klaro kaayo nga gisulti sa matag usa, apan ang ilang response, ang ilang pagsukli sa ilang nadungog dili mao. But pasabot ana, wala sila nagpatalinghog sa klaro kaayo nga ilang nadungog. Instead, lahi ang ilang gibalos og sulti. Okay? So unsa may makuha nato nga ini nga lesson? Naapoy mga tao karon nga magisgot about listening. Di ba naingon man sa Santiago 1:22, matud pa Santiago 1:22 nga ayaw limbungi ang inyong kaugalingon pinagis pagpamati lamang sa pulong sa Dios sinuon tumana kini. So marilit nimo ni nga sambingay nga niingon Santiago sa atua nga dili daw nato pagalimbungan atong kaugalingon pinaagis pagpamati lamang. Ngano man kinahanglan gyud di ay ang nindot nga response sa atong nabatian. So unsa may response di ay sa atong nabatian? Dapat katong tulo, katong mama, o katong babae, katong mama, o katong papa, dapat og unsay pangutana maunta toy ilang tubagon og nindot nga response. Kana tukma gyud sa ilahang gipangutana sa matag usa. Pero tanawa ang ilang mga response, lahi kayo. Murag na nga balik out. But pasabot wa sila nagpatalinghog or insert bungol gyud sila. Gapabungol-bungol. So daghan pong magkristohanon karon nga bisag nakadungog sila sa pulong sa Ginoo, pero gapabungol-bungol ra sila. Pero sa unsang paagi nga makaingon ta nga kini mga tawhana gapabungol-bungol ra bisag nakadungog sa pulong sa Ginoo, kana makita kana sa ilang response.
kung nakadungog kita sa pulong sa Ginoo, unya lahi ang atong gibuhat, lahi ang atong response sa atong nadungog, nagpasabot na nga nakadungog ta apan gapabungol-bungol ra. Subot pasabot wa ta nagpatalinghog sa ato ang nabatian. Kay niyon sa diri ayaw limbungi ang inyo ang kaugalingon pinaagis pagpamati lamang kundili ato pong pagatumanon. Kay matud pa niya isumpay nato sa mga bersikulo. Ang mamati sa iyang pulong apan dili magtuman niini may sama sa katawo nga manamin ug makakita sa iyang tinuod nga itsura. Makasud-ong siya sa iyang kaugalingon apan inigpahawa na niya malimot lang dayon siya sa iyang itsura. Okay? So kani di ay igo ratas pagmamati unya wala tay pagtuman kanang atong nabatian moabot ra gyud ang panahon nga ato nang malimtan. Okay? Apan kung ang atong nabatian, atong ginatuman, matatak na sa atong huna-una kasing-kasing. Kay once nga natuman na nato, mutatak na sa atong huna-una o kasing-kasing. So, dili na siya ising malimtan. Pero imong makita din sa mga istorya Santiago, James 1:22 o 25, abot sa 25 nga, ang tao nga dili day mutuman, malimtanon. Okay? Sumunang importante dahil gusto ng pataling tas pulong sa Ginoo. Kung ikaw karon usa ka believers in Christ, siguro makayo na ka na lato naman kong pinamati, balik-balik naman gayon ang wali, sige naman kung kadungog. Naiuban nga nag-mindset ana nga sige na daw silang kadungog, so dili na sila magpatalinghog. Adto sa church, kung nakabati na sila ani nga wali, dili na sila ganahan, magkuri-kuri na lang maglain. So ang nahitabo silang kinabuhi nahimo nga unfruitful ang ilang Christian life tungod kay gilimbungan day nila ang ilang kaugalingon. Muna iso na yung limbong imong kaugalingon, pamati gyud, patalinghog gyud sa pulong sa Ginoo. Okay? Daghang salamat din nilang takutob sa atong sambingay, hopefully nga nakahatag kitag dugang nga mga lessons nga pwede kayo natong i-apply sa atong kinabuhing Kristohanon. Okay? So kung bago pa kani nga channel, daghan na kay itang mga sambingay, kung naa kay nakatunan nga lesson ini atong mga sambingay, mas daghan pa kang makatunan sa daghan pa natong na-upload na diyang mga sambingay. So paki-scroll up lang, pili lang sa atong mga sambingay about Kristohanon, and daghan pa tang coming nga mga sambingay. So ang imong pagabuhaton para ma-notify ka sa atong mga next nga mga sambingay is subscribe and click the notification bell para updated ka, ma-notify ka in every upload kung doon ako yung mga sambingay. God bless, igsuon ko diya sa Ginoo. Glory to God. Magpatalinghog kita sa mga pulong sa Ginoo. Amen. God bless.